So, hello everyone. Last time, our topic was about social welfare agencies. We defined different types of agencies, the causes nga nang ma-form ang isa ka agencies, and we defined what is social welfare agency. So this time, let's talk about management. When we say management, this is how we manage our organization. No, every organization or every agency, public man na siya, private or semi, nagud tayo ginatawag dara ang management. Okay, so this time, let's define what is management. So I think na mga workers na sa inyo, mga working student, I think na namoy idea what is management and unsa iyang function, unsa ang purpose niya. Okay, so ato siyang i-discuss diri. Management, zoom na to para makita. Management is the coordination of all resources through the process of planning, organizing, directing, and controlling in order to attain stated objectives. So ang isa ka organization, nana siya ginatawag na to nga objectives. Na siya ginatawag nga mission, vision, napod siya goals. No. Again, an agency is formed because there are people who are concerned with other people. Ma-form ang isa ka organization because they have common interest. Like for example, mga tao nga gusto ipaglaban ang karapatan sa mga Pinoy. According to them, they joined NPA. No? Nagasali sila sa mga samahan or isa ka kilusan because they have common interest, the same interest with other people. Okay? So, natay ginatawag nga resources. Syempre, pag natay objective, we also have our resources. So kara nga mga resources, dili man na siya pwede nga ato abit tong ihatag without proper process, without control, without this ginatawag na to organization, pag-organize na to, because resources are always limited. Even government resources, limited lang na siya. So kung dili na to siya i-manage og maayo, what will happen? Magkaroon tag scarcity sa ato ang resources. Dili maging enough ang ato ang resources kung dili na to i-manage og tarong. Therefore, we have this ginatawag nga management. So unsa atong ginabuhat diri? Natay resources, we plan kung unsa atong buhaton. No? We plan, we organize, we direct and control resources. Plano, for example, plan, kinsa ba ang ato ang target beneficiaries sa ato ang resources? Unsa ang mga qualifications? Paano nato i-deliver ang ato ang services and others? No? Planning. And we also have organizing. Kinsa man ang mga mag-deliver. So atong i-organize. Paano siya i-deliver the process? Ato na siyang i-organize. Unsa ang mga policies? Ato na siyang i-organize. We direct. So when we say directing, kita nga part sa agency or
kita ba as karang ginatawag nato nga those who are in position, sila ang mag hatag og directions, no? Or kita as part bata sa higher position, kita ang naga-direct sa ato ang workers or sa ibang volunteers ba or part sa ato members sa ato ang organization. Kita ang nagahatag og directions para ang ato ang resources mahatag yun nato sa karapat-dapat nga client or beneficiaries. And we also have this controlling. Without control, ang ato ang resources mahurot yun na siya agad-agad. Without this ginatawag nato og control, magkaroon ta og karbitong imbalances. So, even it is just a policy ba, mag-state ta og qualifications, that is part of the controlling process. Kay kung mingon ta nga, pwede tanan concerns, pwede tanan problem atong i-cater. So what will happen? In just one day, hurot na ang imuhang resources. Like for example, magkuhan ka og community projects. Magkuhan ka sa community projects, magalat ka og budget. Magalat na po kag budget para sa medical assistance. Magalat na po ka og budget para sa other pang problems like problems sa livelihood and others. So imagine, daghan kay kaog problem nga gina-cater. Okay lang siya for government because mas dako man ang resources nga kaya i-provide ng government. Pero sa mga public agencies, I mean private agencies, dahil lang sila limited funds. So limitado lang ang ilahang funds. So they have to be specific what kind of service ang ilahang i-deliver. So nga na siya. That is part of the controlling. Pag specific ang imuhang services nga i-render, dili to dagan kay kag i-cater. Makontrol nimo kung unsa ang kadaghanon nga resources ang imuhang ma-out or ma-render. So that's it. Next. Management is the art of knowing what you want to do and then seeing that it is done in the best and cheapest way. Natay ginatawag nga cost-benefit effect. No? When we say cost-benefit, dako ba ta og magasto tapos daghan ang beneficiaries? Daghan ang makabenepisyo or gamay ato ang magasto pero daghan ang makabenefit. So kumbaga ingana nga idea. So sa management, isa na siya sa ato ang we see it to it na gamay lang tag magasto pero daghan og maka-benefit. So nga na siya. Art of knowing what you want to do. Then seeing that it is done in best and cheapest way. So dili kayo dako ang resources nga magawas or magamit ni agency pero daghan og beneficiaries. So unsa ba mga example ana? Natay ginatawag nga for example, group work. No? Group work. Isa na siya sa mga method nga ginagamit usual. Then I think na mga workers from LGU dari sa inyo ha. So like for example, in Jensen and South Cotabato, before magbuhi si LGU o for livelihood program, ginasituit nila nga dili lang isa ang mangayo or dili lang isa ang nag-ask for resources. Dapat daghan, like for example isa ka purok,
isa ka barangay yun, mag-ask sila for karang ginatawag na to og livestocks. Like for example, manok or baboy. Ni ilahang gina-make sure nga ang mas gina-prior nila kung daghan. Dili tong pa isa-isa. Because kung pa isa-isa man good, kari bitawng mas gasto siya compared tong dinaghanan because they can organize a group. Pwede sila mag-organize og isa ka association. So nga na siya. Pag mag-organize sila og group, daghan og effort, daghan og mag-effort, daghan og mga magtrabaho para ana. So gamay lang ilang magasto. Like for example, na 10 ka tao mangayo og baboy or manok na lang. Mangayo sila og manok, 10 ka tao. So 10 pud ka manok ang ihatag ni agency. Unlike if group nga ilang i-organize, tapos itagaan nila og training, education about paano ba na siya buhion ang manok, paano alagaan ang manok. So nga na no. Then maghatag lang sila og 3 ka manok. Tapos sabuton nila nga pag magpiso na ni pwede na mo bahin-bahinan. Pag magpiso na ni tagaan mo siya, tagaan mo siya, tagaan mo siya. So mag-effort na ang katong 10 ka tao. Dili pa ingana kadako ang resources nga buhian ni agency. So unsa pa? Dira po na to evaluate kung si katubang group of people kay kabalo mo handle. No? Basi pag after 3 days gihaw ang manok. At least kung gihaw man nila ang manok, 3 lang ka manok ang nawala. Unlike if naghatag sila og isa-isa ka manok dito sa 10 ka tao, tapos giihaw tanan sa mga gipang tagaan. So ang 10 ka manok nahurot. Sayang ang resources. So nga na ang isa sa idea sa management. When it comes to the cheapest way of delivering services. Another from this quote, management is art of knowing what you want to do. There are, kung isa ta ka, for example, sa school, we are an organization. We are organized. Isa ta ka organization. Nata dira because we have common interest. We have common goal. Nga gusto na ko maka-learn, gusto na ko na makatapos og eskwela, maka-earn og degree. Gusto na ko mag-teach, gusto ko makatabang sa student. So nga na siya. We before ta mag-decide to join an organization, we should define what we want to do or unsa man ato ang gusto. Because that will help you to kumbaga magstay good ka sa isa ka organization. So that's it. Muna siya nga for example, karibit ang mga members sa mga activist karangga protest dira sa Manila and mga NPAs, no, mo nga gahi kina sila storyahan sa ilahang mga, especially mga student, gahi kayo sila storyahan sa ilahang parents, like katong sa Cebu nga giadtuan na siya siyang papa kay Paulion, paundangon siya sa pagsali. Dili siya nagaresist gid siya, dili siya mag stop because kabalo siya unsay iyahang gusto. According to them, to fight for the right of the Filipinos, for the welfare of Filipinos. So that is an example. Pag na-determine nato kung unsa ato ang gusto,
that will motivate you to stay and serve for your organization. No, bisan pag unsa pa pag discourage sa imuha, if you know what you want to do, you will stay. You will stay. Mamotivate ka, nakay courage to stay in that, to stay and serve for that organization. Okay? Management is concerned with seeing that job gets done. Normal. Bisan ganig sa classroom, we see to it trabaho ay matatapos. No? In an organization na ganito ginatawag nga mission, vision, goals, how can we achieve those things? Kung dili nato i-make sure nga matapos ginato ang ato ang job, 'di ba? All task its task all centers on planning and guiding the operation that are going on the enterprise. Management is multi-purpose organ that manages a business and manages managers and manages workers and work. So, it is multi-purpose. Dili lang isa ang iyang purpose. Like for example, kung ikaw is employed sa isa ka factory, mananahi, tapos sastre ka, ang imong purpose dito is magtahi lang, mag-work na. Pero si management, ginamanage niya ang mga managers para maging okay pod ang ilang functioning. Ginamanage pod niya ang workers, no? Ginamanage niya ang workers para sa good production or good nga functioning. Because dili lang man makasalalay sa managers ang success sa isa ka organization. So, ano gani siya karing natay ginatawag ng synergy. That is the coordination of two or more subordinates, two or more groups sa isa ka organization. That is synergy, or that is in short, cooperation sa two parts sa isa ka organization. For example, managers o below position niyang mga workers. Kung si workers lang, di baba nga position than the managers, walay mag-guide sa ilaha nga karibitang hinain nyo hang production o paspasar kayo yung production. Walay mag-manage nga dili na siya part sa imuhang trabaho, or dili nga na ang ang process. So what will happen to the organization? It will fail, mausik ang iyahang or masayang ang iyahang resources. If si managers lang pod, paano ka maging manager kung wala kay i-manage? 'Di ba? So si management is isa na sa iyahang trabaho. Mao ginatawag siya og multi-purpose. And of course, dili lang si workers, dili lang si managers, pati pod ang trabaho mismo. Malay ba nato kung lisod para or bugat kayo na siya nga trabaho para sa tuang workers. So bisan pag unsa kanindot ang manager, unsa kabutan ng manager kung bugat gyud ang trabaho. Bugat jud kayo ang trabaho. 'Di ba? Nagi yung mga workers nga karing mag-surrender. So, si management ang nagabalance nga ang trabaho is dili kayo bugat para sa workers. Og ang karing mga workers, ang trabaho kaya po nila i-perform. So nga that is management. Management consists in guiding human and physical resources into dynamic,
hard-hitting organization unit that attains its objectives to the satisfaction of those served, and with high degree of moral and sense of attainment on the part of those rendering services. So dili lang si service giver ang iyahang ginatagaan og pansin, pati kato mag-receive sa services. Paano? So paano ba niya na gina-manage? Through policies ba? Through karibitang maliban sa policies kari mga rules, unsa pa mga guidelines. So nga na siya. Guiding human and physical resources. So whether it is the mga trabahante nimo or katong mga clients nimo. So nga na siya. To attain objectives, kinahanglan atong i-manage ang ato ang workers katong mga service giver nga under sa imuhang organization or sa inyuhang organization. Nga naman, pag sila ang good ilahang functioning, maayo pod ang service delivery. Maayo pod ang karing tawagan ni kahinatnan sa imuhang resources. So i-train ba nimo sila, tagag enough nga education, tagag nimo skills. So that's it. Then si service receiver nimo, imo pod siyang tagaan og more skills, more knowledge. Unsa pa ba? Para ang imuhang services nga ihatag dili pod masayang. No. Like for example, katong sa example nato gid nga tagaan nato sila og manok. Tong 10 ka tao. No. So, kung dili nato na sila i-train kung paano magbuhi og manok, masayang lang. Kung dili nato sila tagag enough education kung paano buhion, dili na maging masayang ato ang resources. Ay basi magsakit ang manok, mapatay or ihawon ang manok. So isa na siya sa trabaho sa management. Ing ana ka multi-purpose ang management. Okay? So, isa pa lang ka page, 22 minutes. So concept of management. Management is an activity, interpersonal, decisional, and informative. It is an activity. Interpersonal. When we say interpersonal, naagyoy human to human interaction. No? Kita ba ang mag-approach sa mga tao or sila ba ang mag-approach sa atuang organization? That is interpersonal. Kumbaga na ay communication nga mahitabo. And of course, decisional. Every thing nga atong ginabuhat na gyud na siya decision. No? Yang activities na kumbaga ginadesisyonan po na siya. Kung for example, dako ang demand para sa imong resources. So decision making. Patulan ba nimo na siya or dili? Or kumbaga mag-agi na siya og process. Then decision making. Kaya basi kulang na day mong resources. For example, na sa isa ka community nag-demand sila o group of people 300 ka members. Tapos dako kay sila og demand tapos dili kaya sa imong resources. So you do decisions. Patulan or dili or unsa ba ang mayong way para ma-cater nimo tong 300 people or 300 ka clients. And of course, informative. So informative pa sa dito sa imuhang workers or dito sa imuhang beneficiaries. We give informations unsa ba ang imuhang purpose sa imong organization,
tagaan ba nimo na sila og educate ba nimo sila, or tagaan nimo sila og mga orientations and other seminars. So that is part of the activity sa isa ka management. Like for example, katong tagaan nimo og skills training ang mga beneficiary sa imuhang manok. So that is informative. And even katong i-train nimo ang imuhang workers, that is informative. So dili lang siya para sa beneficiaries but also para sa imuhang workers. Okay? Management is a process, social, integrated, continuous, and interactive. Continuous. There are agencies man gyud nga dili magdugay. Because sometimes mag-lack man gyud na siya og makulang ba og resources. Pero there are agencies nga gyud ma-sustain nila ang ilahang resources na sustainability. So continuous ang ilahang paghatag og services. And of course interactive. Halangan paano siya dili ma-interactive nga, of course you have to have an interaction between your beneficiaries ug sa imuhang organization mismo, especially pag ang imuhang services bitaw is more on community work, group work, community organizing. So nga na siya grabe ang interaction na. Okay, management as an economic resource. Whatever nga man ang ato ang whatever the service or the services nga atong gina-render, that includes economic resources. No, kwarta, financials. Nga na siya. Mao man gina ang ang karibitang isa sa nagabuhi sa ato ang organization. Dili man ta kumbaga dili man ta makatabang kung puro lang ta concerns. Hala, concern ko sa imo masalba dayang problema. So dili, we need funds, we need economic resources, no? In what way? Even charities, so nagin na involvement of economic resources like kwarta. Nga na siya. Management as a team. Of course, this is very important nga. Ang isa ka management na teamwork. Bisan pag natay the same goal, for example, kita sa classroom, bisan pag natay the same goal nga, karibitang kita student, for example, student ang tanan. Bisan pag the same goal ta nga makatapos after 4 years, kung nagyud kay classmate nga dalo og answer. So nga na ba? Nagyud kay classmate nga tapulan. Nagyud kay classmate nga wala ga study. Na kay classmate nga wala ga sulod og klase, what will happen? No? Nagyud mabilin. Unlike if teamwork. We work as one. We unite and work together. Sure. So what will happen? Tanan ta mo angat, or ang ato ang kumbaga for example for example si Voltis 5 pila sila kabok 5 kay Voltis 5 man. So kung wala sila teamwork, what will happen? Kung i-form nila si Voltis 5, maybe walay ulo, or kulag isa ka tiil, kulag isa ka kamot, or walay lawas, ulo, kamot, tiil lang. So, di ba? Imagine nga na ang imuhang organization. So, if wala siya teamwork, dili siya mag-angat sabay-sabay. So, pero kung kompleto si Voltis 5, kaya niya mag-fight. Kaya niya kumbaga, may progress gid siya nga mabuhat.
So nga na nga isa ka management, nga na ang management, nga na ang isa ka organization. Dapat na ay teamwork. No? Kato ganing sa according kay tong sa movie. Kung isa lang kakasanga, dali lang ka mabali. Pero kung 10 branches, dili na siya basta-basta mabali. Cannot easily be broken. So that is teamwork. Management as an academic discipline. So wala man ni wala man ni exam. Syempre kung mag-apply ka na gina siya exam. Wala man ni siya klase. But we have these values. Like for example, professional man ka, no? Or 4-year course graduate man ka, bachelor's degree holder man ka. Pero wala kay disiplina. So, sa isa ka organization, we dili man tanan, especially pag mga dili tanan organization is nakatapos og pag-eskwela tanan. But what we do is we help them nga maka-learn og values, maka-learn og ethics, no? Para pod ang ang organization is maging prosperous. Kay kung ang ubang members dira walay syutasan, no, walay good values, walay pamayong pamatasan, mag-cause na siya og conflict between other members sa imong organization. O pag natay conflict, disintegration is possible. Okay? Next, nature and characteristics of management. It is goal-oriented. Bisaya kayo. It is goal-oriented. Kumbaga, we defined unsa man gyud ato ang goal. Ato ang mind is naka-direct gyud dito sa goal. That's why we work harder. Gina-perform na to ato ang trabaho para dito sa ato ang goal. Management is goal-oriented. Dili kay na-form lang siya for the char. So if goal-oriented ang isa ka organization or sa management, maging okay ang iyang function. That's it. Management is universal. When we say universal, dili lang siya diri sa Pilipinas. Dili lang siya diri sa tawag ani Jensen, dili lang siya dito sa MMG. So ginagamit nato na siya worldwide or universal. Okay? Management is an integrative force. Management is a social process, multidisciplinary, continuous process. Because there are it is continuous process because of course ato ang goal dili lang man na siya ma-achieve sa isa lang ka client or sa isa lang ka group. Like for example, ato ang goal is to help people who are in need of medical services, medical assistance. Do you think ma-achieve na nimo imong overall nga goal pag makatabang ka og isa lang ka client? Dili pa. Next, ma-achieve ba na siya kung makatabang ka og 100 clients in a day? Dili gihapon. So nganong dili man? Because every day na ay tao nga nanginahanglan og medical assistance. Every day ang tao naka-interact og problem which is fit sa service nga imong ginarender. Pasabot, pag naay tao nga need og medical assistance, isa na siya sa imong goal. Tabangan na pud nimo na siya. So nga na.
ma-achieve lang siya pag wala na gyud tao kanang kinahanglan og medical assistance. Sige na siya. Okay? Hantod sa naapay nang kinahanglan, that is continuous process. Padayon lang padayon ang imuhang proseso. And of course, management is intangible because it is composed of kumbaga different people. No, na siya subordination. Na siya it is cooperation between other parts of the organization. So this is intangible. Compared to ginatawag nato og administration. No? Management is an art as well as science. So, paano ba siya mahimong science? Kung nahimo man siyang science. Ba tayo ginatawag nga managementology? So, wala. So, because naatay karing ginatawag bitaw nga concrete nga process, we use concrete knowledge. Nagagamit ta og knowledge, especially in handling people. Paano ba nato i-train? Like, includes human behavior, no? Interaction, education, and others. It is also an art. Okay? Objectives of management. So, unsa ba ang mga ginatawag og objectives sa management? The organizational objectives. Number 1, reasonable profits, survival and growth of business, improving the goodwill of the enterprise, etc. When we say organizational objectives, that is the that is the objectives for the organization. Like for example, survival and growth of business. So kara siya ang pag-survive sa isa ka organization. And of course, ang development sa isa ka organization. Kumbaga, ang sa first nga objective is for the benefit or for the welfare of the organization mismo. No? So, ang isa sa objective sa management is to develop and kumbaga i-make sure nga na sustainability ang isa ka organization. Parang iyahang objectives as an organization iha pong ma-reach. Iyahang goal as organization, as an organization iha pong ma-reach. No? Maging continuous ang pag-reach sa iyahang goal, sa mission niya, sa vision niya, and of course sa iyahang objectives. Next is the personal objectives. When I say personal objectives, fair remuneration for work performed, reasonable working conditions, opportunities for training and development. So, personal for the members. Number 1 is for the organization as a whole. Number 2 is for the members of the organization. Ang development pod nila. Ang ilahang pag-perform sa work nila. Ang pag-stay nila sa ilahang sa organization. Kaya kung dili na to sila kumbaga tabangan ang mga members sa organization mismo, dili pod maging okay ang entire organization. So that's it. Next, social objectives. Quality of goods and services at fair price to customers, honest prompt payment of taxes, and the others. When we say social objectives, outside the organization, no, medyo more on business magudiyahang definition, pero i-connect na to dito sa
um, other side, no? So number 1, organizational, sa organization mismo. Number 2 is personal objectives dito sa members sa organization, and of course the social objectives is for the beneficiaries nga outside na sa ato ang organization. So those are people who are in need of help. Those are people who needs assistance, help, assistance na may help pa. Okay? So mo na ihang tatlo ka objectives. No? For example, para mas klaro, DSWD. Na siya objectives for the organization mismo, sa DSWD, sa department mismo, nga maging okay ang iyahang functioning. So, first objective na siya. Next is si personal objective. Dito sa mga trabahante sa sa Department of Social Welfare. Muna po ito yung next nga objective. And next objective niya, katong mga tao nga nanginahanglan og social welfare services. So, muna ang tatlo ka objectives ni management. So, concerned si management, ana? Yes. Because, kumbaga, para maging okay ang delivery of services ni helping agency, kinahanglan okay ang iyahang management, ang ma-organize na siya, magkaroon ng unity ang organization mismo. Then of course, ang mga trabahante dra magkaroon pud og self-fulfillment nga maging worth it para sa ilahang ginabuhat. Of course, ma-develop pud sila as helping individuals. And the other, i-manage ang katong mga tao nga nagapanginahanglan og tabang. So nga na siya, management objectives. Role and importance of management. Role number 1, achievement of group goals. So, role niya, and of course, importante si management para sa achievement sa group goals. So, unsa ba ning group goals? Ang ato ang organization, isa na siya ka group. No? Organization na gani, group pagyud. So, when we say group, 2 or more people. So, gitawag lang na to siya og organization because na siya iyahang structure. And of course, organized na siya. Kung group, the union of 2 or more people. Pero pag may organization, it is a group with proper structure na siya ginatawag na to og policies nga na. So, again, ang isa ka group na form na siya, it is consist of people with common interest. No. So, common interest. Like for example, nag-volunteer ta dito sa DSWD para mag-repack sa mga goods nga ipanghatag sa nasalanta sa bagyo. No? Do we have the same objectives or do we have common interest? Yes, that is to help people. That is to help the organization nga mapadali ilang trabaho. So, we have common interest. Ganong na-form ang group because we want to help people nga nasalanta sa bagyo. Mao na tong goal as a group. So, kung walay management, dili siya maging okay ang dagan. Walay bisag kinsa pwede mo mandar. No? Kumbaga walay proper nga karing line of authority. Walay proper nga pag-manage sa resources. What will happen?
So dili maglisod ang isa ka organization to achieve its goal. Next, optimum utilization of resources. So si resources ang isa sa pinaka-importante. Dili man ta makaano nga nay nabagyuhan, no? Nay nabagyuhan. Oh, gusto ko magtabang. Pero wala may resources. So unsa atong buhaton? Dili man na siya makuan nga mag-pray lang ta. So dili na siya madala og ingana dayon. So we need resources. When we say resources, dili lang na siya karing tangible resources ha. Skills, knowledge, those are also resources. Like for example, wa man nang mga dato ang imuhang na nasa lanta og bagyo. Anytime pwede sila mag-withdraw. Pero na trauma sila. Na sila dakong trauma, dako nga stress. So alangan tagaan pa nimo kwarta, alangan tagaan pa nimo relief goods nga kung mingon siya nga ay di man kay nako nakinanglan. Makakaon man ko anytime pero nakoy trauma. So that is an example of intangible resources. No. So kabalo ta mag-conduct og psychological first aid. So that is an example of a resource. Kabalo ka mag-conduct og counseling or psychological first aid. So matabangan nimo tong client nga mawala ang iyang trauma sa nahitabo. Okay? Minimization of cost. Kumbaga, i-minimize nato ang ato ang magasto. So the same example kagaina, kung naay 10 ka tawo nga mangayo og manok, then tabangan nimo sila isa-isa, what will happen? So dako ang resources nga imuhang magamit. Unlike if i-gather nimo sila as a group, karing tawag tagani mo sila og proper education, tagani mo sila og skills training, like for example, and tagaan lang nimo sila og tatlo ka pieces sa manok. Diba? Gamay lang imuhang gigasto. Why? How? Bisan pag maghatag ka og skills training, gasto man gyud na magkanda ka og seminar and whatsoever. Kung grupo na sila mismo, laras na na sila tanan, naka-learn sila in just one day. Unlike if mag-approach ka individually, karon schedule nimo karong buntag, gasto. Schedule nimo nyang udto, gasto. Ikaw unya na kang hapon, gasto gihapon. Pagkaugma the same. So dako ka og magasto pa isa-isa pag inimuhang client. Unlike if i-approach mo sila as a group, gamay lang imong magasto, isa lang kagastuhan. So that's it. And of course, kita gani ang isa ka organization gani budget gina siya sa iyang resources para daghan siya og matabangan in the future. So kung gamiton nimo imuhang resources to the maximum level, in just one day hurot imong resources, no? So mahurot gyud na siya dayon, especially pag may monetary involvement. So nga na siya, like for example, mag-render ta og for example atong organization is a foundation nga nagahatag og medical services or medical assistance. Like for example sa Unihub, sa DSWD Unihub, kaya man niya bayaran ng imuhang hospital bill. For example, nakay excess bill nga 15,000 imong excess bill, tagaan ka ni kaya man na ni organization tagaan bayaran ang 15,000. Pero because tipid siya sa resources, tagaan lang kanya og 5,000.
So nga na. Kay kung mohatag ka og ingana kadako nga amount, how about the others? And of course, each client na different na iba-ibang kadakon sa resources nga yang ginapangayo or need. Like for example, ang isa 15,000, ang isa 150,000. Kung bayaran nimo na siya and just kung bayaran nimo na siya or tagaan nimo siya tabang nga nakadako, napay mga ibang tao nga nanginanglan og at least 5,000 lang. 5,000, 3,000. So that is reality. Na yung mga tao nga dili ka kaya mag-provide ana. No? Tapos pobre kaayo. No? So kung instead nga maghatag kay nga nakadako nga amount, imo na lang inot-inoton na imuhang resources para daghan ka og matabangan. So nga na siya. Survival and growth. Role and importance. Dili siya role, but management is important for the growth and survival of the organization. Like nga to, without management sa organization mismo, kung walay management, ang imuhang below position sa mga managers nimo kaya lang mosagpa sa imuhang manager or sa founder sa organization. What will happen? So nga na siya. Unlike if na management or mag-set siya og mga boundaries between two groups. And of course, i-manage niya ang the development of each part sa organization. Then the organization will grow. Kung walay enough nga control sa pag-release walay enough control sa pag-release or control or manage sa ato ang resources, what will happen? Dili mag-survive ang ato ang organization. Okay? Generation of employment. For businesses, this is isa ni siya. Pero kung karibito mga organization, like for example, mag-volunteer, nga na, dili siya applicable. Pero for example, DSWD, no, mag-hire man gina siya og mga tao nga na enough knowledge about ingani nga trabaho. So then maka-generate siya og employment. Kumbaga makatabang siya para ma-less ang problem sa society when it comes to unemployment. Okay? Next is development of the nation. So development of the nation, that is because even sa government nagyapon ta ginatawag nga management. So kung walay management dira nga ang ginatawag, ang mahitabuan is magkaroon siya og dakong epekto dito sa state or sa mga tao. Like for example, i-organize ang mga soldiers, mga military, police, and others. I-organize lang sila as a group. Tapos terrorism nga nahitabo. Without management, no, alangan naman moambak sila dito without a plan. So what will happen? Mahurot gyapon sila. So nga na ang example. Development of the nation. Another, kung i-group lang ang i-form lang as a group ang mga taong concern for other people, like mga social workers. Concerned social workers. I-group mag-form sa group. Kung walay management, dili gyapon maging successful atong pag-help sa ilaha sa tuang clients. Like for example, pag respond sa poverty.
when we say poverty, there are a lot of causes of poverty, including personal failures, ang katamaran, dili lang ang ano gid niya nga na gid siya gipanganak, pobre gid siya. Aban kay tamad, maong pobre. So kung dili ta organized as a group or wala tay management nga ginatawag, maglisod ta og approach, maglisod ta og respond. So what will happen to the society nato, or unsay mahitabo sa ato ang nation? So dili pud siya mag-survive. Kumbaga possible mahitabo ang ginatawag na og anamay or the social breakdown. Okay? So continuation is for the next clip, kay 1 hour lang ang limit ani.